Yo guys, welcome back to my channel. And for today's video, na ako karon sa farm and I will just share to you nga this farm will be my next content. Kanyang sulod sa mga next na ako na video kay on the process ang pag-build ani nga farm. So na yung mga house there is snippets lang. Dito na yung mga babuyan and all. Tapos na gamay nga murag tent area or something plain for the tents, and also na may balay-balay dire. Wait, I will just show you. This is a no edit vlog. So money gamay nga gamay nga kubo-kubo guys, and dire kay manukan, and this will be the tent area. Snippets lang ni guys, kanang mga pakita lang nako gamay. Then also ang dire kay naay mga here na mga talong, and na mga pinya, na mga tanglad guys, mga pinya, pero sagbot pa siya guys, wala pa siya naingluan. So na mga pato guys sa to yan, so mga dogs and all. So for the next vlogs, mao ni ang content, mao ni ang sulod sa akong content guys, mao ni nga farm. So on the process po ng pool, I will just show you na on the process na siya na kinabutan diri. So ang concept ani guys is infinity pool. So this is the view. Bam. So ang view niya is ang whole Basakan or whole rice fields. So mana siya guys. Hinay-hinayan lang namo guys kay syempre budget na yung mga balay-balay diha guys. And ang source of water kay gikan na gyapon sa bukid guys. So unlimited ang supply, unlimited ang flow. So pag on the process ako, I'll make sure na i-document na ko ang process sa pool. So mao ni siya guys. Una og sa pool. So mao na maklaro ba? Mao na pool. So ang view niya is ang farm. So next time pakita na ako pag kanang on the process na siya. So na yung mga baboy dito guys, ibalis na after mabuhat ang pool. So na yung mga pato guys. Na mga pato or bibi, na yung mga chicken. So mao na ang source ng tubig, gikan pa na guys sa bukid. As you can see that kanang bukid guys. So na butong and all. So sa unahan kay na manukan, di sa nakipakita sa next vlog na guys, para at least na kay mga contents. And no edit vlog. So si daddy nag feed sa mga chickens. And also na yung mga kani guys, highlight charity. Yan, ay swing. Kita sa ako ang swing. Yan. Ikan sa puno. So pwede din magtambay guys. So dili pa lang ko diri pakita ang full tour sa farm. Medyo taas-taas pa siya. Napa dito ang manukan ni kuya, ang say tawagan na egg farm, egg something, basta itlugan sa Tagalog. May mga puno diri guys. So grabe ka presko guys. Next, ang plano is butangan og tables and chairs diri guys. Diri sa atbang sa balay-balay. And diri tent area or butang sa tuingon ni daddy. So probably next time magbutang sa aming partial nga pool diri para mag-celebrate sa something. Yeah, butang ang pool. Katong mapalit ra gud sa Shopee guys. Almost 3,000, tapos dako-dako na sa pool. Yan, may mga baboy diri guys. So morning kalingawan sa mong father. Kay every time halos adlaw siya na diri kay para mag-monitor sa iyang farm. Actually dili ni amo guys. This is Lumanaw owned farm. Dili lang amo. So guys, isa pud nga advantage sa diri nga farm is na siya napataura na mag-internet guys. So pwede diri mag-work up to I think mga 7 Mbps.
So pwede jud siya mag-work dire guys. Pwede jud ka mag-work dire. So nasiya na diha ay nag-vape si kuya. Something na diha siya na nag-work diha nga kubo. Tapos at least kung gusto ka mag-work nga gusto pud ka mag-relax. So bagay jud ning farm guys. At least bawal ang text, bawal ang cellphone kay walay signal, bawal tawag-tawag. So naay internet. And pakita gid nako next time sa vlog na mag-try ta pag-harvest og eggs sa kuan ni kuya. Sa farm ni kuya, sa egg farm. Kana manuka mag-try ta pag-feed sa chickens and all. So that's it. Siguro maura na guys. Na mga talong dito. Talong yan. Mga nga talong. So I think that's it. Merry Christmas sa tanan o Happy New Year. And may your 2021 will be prosperous and syempre dapat adunahan tang tanan. God bless. And that's it for the vlog. Thank you.